Sa kalasamahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya to Ginoo Kristo ang gugma sa Dios o ang panagiusa sa Espiritu Santo manaakay. Manausab kanimo. Mga igsoon niya kita karon nagkatigom diya sa itong pagdaig sa Dios sa hilom at ihalad at mga personal nga mga pangamuyo. Uban sa intensyon sa itong Santo Papa sa misyon sa simbahan alang sa kalinaw sa gasa sa mga panglawas kinahanglan sa matagusa sa mga grasyang kinahanglan sa tumakaigsongan na biktima sa mga kalamidad. Ug aron mahimo kitang takos sa pagsalmo ting santos nga misa, lusula to karon ang mga kasalaan nga nabuhat ug mga igit sa pasaylo sa Ginoo. Nagakumpisal ako sa Dios nga mga gahom matanan o kay inyo mga igsoon nga nakalapas akong dako iyamot sa nahuna sa pulog sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo o Santa Maria kung naigulay. Sa tanang mga anghel o mga santos, o kay inyong mga igsoon, aron niyo kong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anong takita sa Dios nga mga gahom matanan, o pasayloon sa itong mga sala, pero ang takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka kanamo. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Magambog ito. O Ginoo dungagi ang among kadasig sa pagbuhat sa imong kabubuton, ug tabagi kami sa pagkasayod sa makaluwas nga gahom sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Unya ilang giadto ang hari ug giingnan. Kamahalan, dili ba nagsugo ka man nga kinsa katong mudangop sa laing Dios utaw inay kanimo lamang sulod sa napulog tulo ka adlaw. Kinahanglan itambog ngadto sa puy-anan sa mga leon. Mitubagang hari, magpabilin ang maong gusugo sumala sa balaod sa Media o sa Persya ug dili mahimong usbon. Ug ilang giina ng hari, si Daniel nga usa sa mga binihag gikan sa Hoda, wala magtahod kanimo. Kamahalan kung dili nag-ampoy noon sa iyang Dios, makatulo sa usa ka adlaw. Sa pagkadungog sa hari niini, nasubo siya pag-ayo, og buot niyang luwason si Daniel, og naningkamot siya sa paghimo nini hangtod sa pagsalop sa adlaw. Apan ang mga kaaway ni Daniel nag-usapag adto sa hari, og giingnan nila ang hari. Kamahalan, nasayod kabaya, nga ang balaod sa Media o sa Persya, dili mahimong usbon, human kini ikapakanaog sa hari. Busa, gipakuha sa hari si Daniel, og gitambog sa puy-anan sa mga leon. Giingnan niya si Daniel, hinaut ta nga luwason ka sa imong Dios, nga imong gialagaran sa kanunay. Unya gitabunag bato
anggang haan sa puy-anan sa mga leon, o gitimrihan sa singsing sa hari, o sa singsing sa mga kadagkuan. Aron walay makaluwas kang Daniel. Unya, mipauli ang hari sa palasyo, ug nagpuasa siya niadtong gabiuna. Wala siya moapil og bisan unsang kalingawan, ug wala siya may katulog sa tibuok gabi. Sa pagkakadlaw na, midali ang hari pag-adto sa puy-anan sa mga leon, og sa paghiduol niya, misinggit siya sa tingog nga masub-anon. Daniel, alagad sa buhing Dios, giluwas ka ba sa Dios nga imong gialagaran sa kanunay? Og mitubag si Daniel, kamahalan, hatagan kauntag taas nga kinabuhi. Ang akong Dios nagpadala og anghel aron pagtakom sa baba sa mga leon. Busa, wala ako nila tukba, kay wala man ako'y dautan nga nahimo kanimo og sa iyang atubangan. Labihang lipaya sa hari og mimando siya nga kuhaon si Daniel gikan sa puy-anan sa mga leon. Busa, gikuha nila si Daniel nga wala gayud maunsa, kay misalig man siya sa iyang Dios. Unya, mipatawag sa hari ang mga taong nagsumbong kang Daniel, lakip ang ilang mga anak ug asawa, og mitambog sila sa puy-anan sa leon. Ug sa wala pa gani sila mo tugkad sa yuta, gipagnukob na sila sa giwatas-watas sa mga leon ang ilang kabukugan. Humani ini gisulatan si Hari Dario ang tanang katawhan sa kalibutan. Matod nila, gipanghinaot ko nga makabaton kamo malungtarong kalinaw. Gipakanaot ko kining sugo sa kinahanglan ang tanang sakop sa akong gingharian. Mayukbo og musimba sa Dios ni Daniel. Kay buhi siya nga Dios ug walay katapusan, dili malumpag ang iyang gingharian, maghari siya hangtod sa kahangturan, muluwas gayud siya og nagbuhat og kahibulungang butang dinhi sa yuta og sa langit. Siya ang nagluwas kang Daniel gikan sa pintas sa mga leon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hatagig himaya o pagdaig nga walay katapusan. Hatagit siyag himaya o pagdaig nga walay katapusan. Yamugog ulan, dayga ninyo ang Ginoo, dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagit Siyag himaya o pagdaig nga walay katapusan. Kabugnaw ug kamig, dayga ang Ginoo, dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siyang himaya o pagdaig nga walay katapusan. Yelo og niebe, dayga ang Ginoo,
daygaw bayawa siya, labaw sa tanan sa kahangturan. Hatagi siya himaya ug pagdayi, nga walay katapusan. Mga gabi ug mga adlaw, dayga ang Ginoo, dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan hangtod sa kahangturan. Hatagi siya himaya ug pagdayi, nga walay katapusan. Kahayag ug kangit-ngit, dayga ang Ginoo, dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan hangtod sa kahangturan. Hatagi siyag himaya o pagdaig, nga walay katapusan. Mga kilat ug panganod, dayga ninyo ang Ginoo, dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan hangtod sa kahangturan. Hatagi siyag himaya o pagdaig, nga walay katapusan. Ang yuta padayga sa Ginoo, dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan hangtod sa kahangturan. Hatagi siyag himaya o pagdaig, nga walay katapusan. Hallelujah, hallelujah, isugid mo, Diyos, kay maminawa ko sa mga ipamulong mo. Hallelujah, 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 hallelujah. Isugid mo, Diyos, kay maminawa ko sa mga ipamulong mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manakay niyo. Manausap kinimo, Ang pagbasa sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, kung makita ninyo nga ang Jerusalem, likusan na sa mga kasundaluhan, masayra ninyo nga naglago na kini sa dili madugay. Unya, ang nagpuyo sa Hudiya, kinahanglan managan ngadto sa kabungturan, ug kadtong atua sa mga syudad, kinahanglan mamahawa usab. Ug ang nagpuyo sa Banika, kinahanglan dili moadto sa syudad, kay mao kini ang mga adlaw sa pagsilot aron pagtuman sa tanan nga giingon sa kasulatan. Pagkaalaot gayon sa mga mabdos ug sa mga inahan nga may mga masuso niadto mga adlaw. Moabot ang makalilisa nga kalisdanan nining yutaa ug giaguman nining maong katawhan ang kapungot sa Dios. Pamatyon sila pinaagi sa espada ug bihagon ngadto sa tanang kanasuran. Unya mailog ang Jerusalem sa mga tawo nga wala motuo sa Dios hangtod matapos ang gitagal nga panahon sa ilang pagmando. Aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituonan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisag sila sa dinaguok sa dagat ug sa nagpungasri nga mga balod.
Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang, samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kay ang mga planeta sa kawanangan mutipas sa ilang naandang agianan. Unya mutungha ang anak sa tao, maabot siya nga may gahom ug himaya diha sa panganod. Hinugsugod nagkahitabo nining mga butanga, tindog ug hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon atong nadunggan ang dili maayo nga tudling sa Ebanghelyo. Nagisgot sa kasundaluhan, kalamidad, gubot, kagubat, nagpungasi nga mga balod ug ang dinaguok sa dagat. Si Jesus nagsulti sa umaabot nga pagkagunob sa Jerusalem ug ang mga imahin sa katapusan sa panahon. Sa atong panahon karon kita makahuna-huna sa gubat, terorismo, baha, ngano ang kalibutan adunay dautan nga mga lugar usahay. Nganong dili man hinuon, nganong dili man himuon ang kinabuhi nga sayon. Nganong daghang mga inosente nga kinabuhi nga magantos. Ang atong Ginoo nangutana sa samang mga pangutana. Ang tanang dautan nga atong nakita nagagikan sa gitawag natong original sin, gikan sa pagkahulog ni Adan. Dili plano sa Ginoo kining tanan nga mga pag-antos, pero gitugutan niya kini. Gitugutan niya kini kay iyang girespetuhan ang atong kagawasan. Gitugutan niya kini tungod kay nakahibalo siya nga magdala kini og kaayuhan gikan niini. Ang pangutana makaigsuunan, giunsa nako pagamit ang akong kagawasan? Aduna ba ako'y pagsalig, pagtuo kang Kristo nga mahimong malaumon? Ang pagkapukan sa Jerusalem wala magpasabot nga gitalikdan sa Ginoo ang kalibutan. Tinuod ang focus sa relihiyon dili na ang templo. Adunay bag-ong focus si Kristo nga tinuod anaa sa Eucharistia. Ang tabernakulo mao ang bag-ong sentro sa atensyon. Pila kaha nga gamayng kalag nga nakahibalo sa kamatuoran. Kini ba nga kamatuoran maka-impluwensa sa paagi sa akong paglihok sa simbahan? Makaapekto ba kini sa paagi sa akong pagsinina kun musimba? Naningkamot ba ako sa pagsulod sa simbahan uban sa hustong kahimtang sa kasing-kasing ug hunahuna? Ang matirud-anong pagsunod kang Kristo naghatag kanato og pinakamaayong kasiguraduhan nga ang atong kinabuhi adunay kahulugan. Christ will make sense of everything at the end of our lives. Ang tanan natong paningkamot sa pagpuyo sa Ebanghelyo angayan siya. Sa katapusang adlaw, basin daghan kitang mga pagmahay, pero dili kita magmahay sa mga butang nga gibuhat para ni Kristo. Ug mao kana mangutana kita sa itong kaugalingon, kini nga kamatuoran nagiya ba kanako sa matag adlaw? Nagpuyo ba kita sa matag adlaw nga mao ang atong katapusan? Unsa man kaha sa akong kinabuhi nga akong ikaulaw sa katapusang adlaw, nganong dili man ako limpyuhan karon. So unsa may hagit para kanato mga igsoon, magsugod kita sa pagbag-o ug likayan ang dagkong mga bisyo sa atong kinabuhi. Hinaot unta. May nagpalihog para sa katalingbanong pagampo. Sa atong pagtigom aron sa ulugon ang misteryo sa atong kaluwasan, masaligon kitang mudangop og mga muyo ngadto sa Dios ang Amahan diha sa pag-ingon, Ginoo panalangini kami.
Ginoo, panalangini kami. Nga ang katawhan sa Dios madani sa pagampo o sa pagpenitensya, samtang naglaom sila sa pag-abot sa gingharian sa Dios. Magampo kita. Ginoo, panalangini kami. Nga sila nga nangulo sa tawhanong katilingban, makakita sa mga kamot sa Dios nga naglihok diha sa mga hitabo sa kinabuhi, magampo kita. Ginoo, panalangini kami. Nga malaumon og masaligon kitang mututok sa umaabot, magampo kita. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga masakiton magpuyo diha sa kasiguruhan ug sa paglaom pinagi sa pagampo og suporta sa ilang kabanayan og kahigalaan, magampo kita. Ginoo, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takusog mapuslanon alang kanamo, nga ang halandong tiyopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Ginoo, panalangini kami. Nga ang anak sa tao mutanyag og kaluwasan ngadto sa mga nangamatay, magampo kita. Ginoo, panalangini kami. Sa hilom at ihalag ato sa Ginoo, ang atong mga personal nga mapagamuyo. Lagit nung amahan dungga ang mapagampo sa imong katawhan, og tabangi kami nga among sagupon og dawaton ang matag-adlaw nga hagit sa krus. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Dawata o Ginoo, kini nga mong mga gasa, timaan sa mong gugma, sa gupaog santo. Kining tanog, kining bino, ginamot sa kamot sa tao. Ang imo mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo o langit nung amahan. Sa tanan panalangini, sa kadaot panalipdi. Ang mahal mong alawas, kung bililhon mong dugo, himo ang kaluwasan, kinabuhi sa tanan. Sa tanan panalangini, sa kadaot panalipdi. Ang mahal mong alawas, o bililhon mong dugo, himo ang kaluwasan, kinabuhi sa tanan. Maigsoon pagampo kabarong ako iyong sakripisyo, dawato ka Diyos nga mahan nga mga gaho matanan. Dawato nunta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok ngayang santos nga simbahan. O Diyos sa gugma, ang paghalad namo sa sakripisyo nga imong gisugo kanamo, maghimo unta kanamo nga mas makunayon sa pag-alagad kanimo.
Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaagay. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos kamahan Dios katunhay mga gahom matanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo. Ang tanan mo mga tinubos magday kanimo. Ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahit taasan. Daig unang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahit taasan. Santo kayo ikaw, Ginoo, ang tumurat sa nagkasantos, ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kinialang ka namo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya hugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni gadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kay ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawat, nga itugyan alang kanimo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag di gadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom ka mga tanan gikan ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan na nagtubos ka namo, pinagi sa imong krus o pagkabanhaw luwas sa kami. Karon paghandom sa kamatay ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa katulwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatuba ug molagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
kaluy kaming tanan. Himuha kami ang ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo mga gahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magampang sa bahan at gamito mga punong itulo kanato sa atong maunong. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Makay kami kanimo Ginoo ngay mo kami luwasos sa ng dautan, at tagi kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaubon sa pagbalik ni Kristo among maunugod. Imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo gingon kasi mga apostoles, ang kalinaw ibili ko kay Diyo, ang akong kalinaw ihatag ko kay Diyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, o dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kay Diyo. Manaot sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Cordero a Deus, nananawag ka sa mga sala, sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa Kini mo ato may ugmaong Dios, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ay pamulong lamang ug mamaayo ako.
Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. O Diyos nga gamhanan, dinhi ning Eucharistia, giatagan mo kami sa kalipay sa pagpakigambit sa imong kinabuhi. Ampingi kami diha sa imong gugma, ug ayaw gayo ditugot nga mahamulag kami kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. So unya alas 10 mao ang liturhiya para sa 71st crowning anniversary sa tuong mahal nga Birhen sa Reglan. So kung naay mga miyembro sa iyong pamilya nga wala pa makasimba, so pwede mo simba alas 10 sa buntag. Ang mo sentro si Bishop Robin Labajo, ang obispo sa Diocese of Prosperidad. Ang Ginoo manakay niyo. Manaw sa O panalangin ang takamo sa tumihugmao nga Dios, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, lakat kabog isang yaw ang gugmagkalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.